Hello, part 4 na ta. Okay, padayon ta nata sa masters nga CR, no? Strum. Na. So, CR. And naligo din ha. Burlesque ka, paksit ka. Ano si Atina maligo din ha. Nya, padayon ta sa kon. Tour. Pero mamalong sa tao suga. Okay. Oh, saman. Bebe. Be. Sayaw be, dance. What's a woolly bully? Break dance to be? Huh? Kanay diri ang ref ni baby na yung mga gatas din na. Op, ayaw. Nope. Dance. Suko siya ang cool. Basta di siya mo dance. Haman be. No, ayaw pang ilabot din na. Sige. Kala ka na ito kay mga mamaong na si Uncle. Ha? Tana. Mamaong na si Uncle. Let's go na. Shh. Lakan ka ni Uncle Ron. Bye-bye. Okay. Come. Anak ba? Good girl. Kinalamat ikaw na. Balik man. Kaya nga balik mo ka rito eh. Town. Anyway. Full view sa room na tonton na. TV. Yeah, kasi la wallpaper no. Red. Na, closet na tonton. Picture. Na. Tonton. The computer. Straight. Na, picture na la. Kuan. Hapit na sila umalhin kay Kuan. Palit naman sila ng balay. Part, sama na. Next is my room. Ito ta sa kong kwarto, sunod at bang. Diri. Na chik sa amin. Sa amin na tanan part. Baga ka nagsamin. Na then kung kuan Wall of Fame. Kung kagay kong bed. Nya, okay, mga stuff, mga bulingon. Okay, then kani. Kung kuan. Ito kayo pakita nyo dahil kadito kayo. Dito na ako sa pero ako di eh. To be continue data dahil kayo murag mo take time ni siya akong ipakita nyo, okay? Okay, part 5 na. Saka akong closet. Kahit na yung murag something sa closet ng 5 text. Okay? Okay, bye-bye.